Ang kadaugan sa One Cebu Slate mo ay tingog sa panaghugpo nga milanog sa tibuok probinsya, pagpamatuod nga mga Subuanon dili gyud buot nga mabuak-buak ang Sugbo. Ug tungod sa maong panaghiusa, nagpabiling lig-on ang Sugbo hangtod karon. Ug ang maong puwersa nabati gayud sa miaging piniliay kaniadtong Mayo 9. Mao kini ang pamahayag ni Gobernador Gwen Garcia sa iyang inaugural speech atol sa iyang oath-taking ug sa mga opisyalis sa One Cebu, mga dumadapig ug mga kaalyado niini nga midaog sa milabay nga eleksyon. 18 years since I first took my oath as Governor of Cebu. And I have been through many battles. And I have the scars to prove it. But even though I am now a far cry from that wide-eyed, untested, and at times unsure first woman governor of Cebu way back in 2004. Today, in this glorious day of triumph and celebration, I still accept the honor of this overwhelming mandate from the Cebuanos with the same quiet gratitude and deep humility. Ang maong kahiusahan miani og kalambuan alang sa Sugbo nga nahimong sumbanan sa ubang lalawigan. 18 na katuig ang milabay dihang unang napili si Gobernador Gwen Garcia, isip labing unang babaeng gobernador sa kasaysayan sa probinsya sa Sugbo. Sukad ni adto, nagsunod-sunod ang kasaysayan nga iyang nahimo dihang mibalik siya sa ikaupat nga termino ug karong tuiga sa ikalimang termino. Siya usab ang nakakuha og labing taas nga botos alang sa gobernador nga miabot og 1.4 milyones nga sukad-masukad karon pagyud mahitabo. Bisan pa man sa mga bashers, mga kritiko o mga laing opisyal sa kauluhan nga iyang gikabangga, padayon nga nakigbisog si Gobernador Gwen Garcia sa pagpanalipod sa Sugbo. Hinungdan nga mas gimahal pa siya sa mga Sugboanon. Ang iyang baruganan isip leader, giuyunan sa mga Sugboanon, apil na ang pagpili og presidente ug vice-presidente. Ug gani, misanungsad kaniya ang dakbayan sa Lapu-Lapu ug dakbayan sa Sugbo, bisan pa man dili kini ubos sa jurisdiksyon sa probinsya sa Sugbo. Together, kuyog ug kauban, sama-sama tayong babangon muli. Kaniadtong Martes, Hunyo 28, mihural sa ilang katungdanan ang mga kongresista, board members, mga mayor, vice-mayor ug mga konsehales nga midaog ubos sa One Cebu. Sila si President-elect Bongbong Marcos Jr. ug Vice President-elect Inday Sara Duterte mo'y mga dinapit nga bisita. Kinsa midaig sila sa puwersa nga natigom sa One Cebu nga partido. Eleanor Valeros, balita sa Sugbo.